The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone, and yan usab kita ning atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Padayon ta sa atong pagtuon nining atong tunanan, the theology of the plan of God. Okay. So, kanimo fellow believer, you know what to do in order to be back into fellowship with God, and you will be filled by God the Holy Spirit and ready to take in Bible doctrine by using the principle of 1 John 1:9. Kapanalang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton o paggamit yan na imong kabuoton. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Okay, padayon ta. Kita nagahisgot sa pito ka mga ingnon ta factors of ignorance. The assumption nga ang Diyos may pagpigpihig o ingnon ta unfair, inequitable, unrighteous, and unjust sa iyang plano sa kaluwasan alang sa katawhan. Kini nagahulagway o massive ignorance of the doctrine of soteriology. Kini soteriology, ambot pasabot nini, this is the study of salvation or regarding salvation. Now, diha sa pito ka mga factors of ignorance, muabot na kita niya ng ika-5 na factor. First is ignorance of divine essence. Ang imong pagkawaya lamang sa mga kinaiya sa Diyos. Ikaduha, ignorance of the unlimited redemptive work of Christ on the cross. Why pag-alamang nimo bahin sa way limite na luwas nga buhat ni Kristo dito sa cross. Ikatulo, ignorance of the existence and function of human volition. Ang imong pagkawaya lamag bahin sa pagkaanaa o nagalihok nga kabubutos tao. Ikaupat, ang imong pagkaway alamag sa gi-impute or divinely imputed opportunity sa matag sakop sa kaliwatan sa tao sa pagtuo kang Kristo ingon nga manluluwas. Ikalima, ang imong pagkaway kahibalo sa hingpit nga kabubuton sa Dios, ang iyang matarong nga pagdumala of divine imputation of eternal life ngadto sa bisag kinsa nga motuo kang Kristo ingon nga manluluwas, ug ang pag-impute o pag-iisip sa Dios sa eternal judgment ngadto niadtong musalikway kang Ginoong Jesucristo ingon nga ilang manluluwas. Karon, mangutana ka tingali, ngano man nga naa may mga tao nga motus langit. Why do some go to heaven? And why do some go not to hell but to the lake of fire? Paminaw. Ang pulong nga hell sa bag-ong tugon said
Okay, paminaw. Ang pulo nga hell, ang impyerno, diha sa New Testament and occasionally in the Old, Gehenna. Okay? Gehenna. G-E-E-N-N-A. Kana ang Grigo nga pulong alang sa Valley of Henna. Kana sa Old Testament. Now, ang atong Ginoong Jesucristo, migamit niini ingon nga pagtandi alang sa linaw sa kalayo, the analogy for the lake of fire. O dito sa daang pagkigsaad, sometimes ila kining gigamit Sheol, S-H-E-O-L, nga nagahisgot kini sa linaw sa kalayo. Okay? Sometimes translated hell. Now karon sa bagong tugon, sometimes ilang gigamit Hades o Hades. Ang it's translated as hell. But ang termino nga gigamit Hades kini nagkahulugan sa Sheol. Ngadto sa torments and occasionally to paradise o ngadto sa mga butang nga that are located in the heart of the earth. Apan ang term nga gigamit diha sa Pinadayag Kapitulo 20 mao ang limne, L-I-M-N-E, modified by sa genitive case kini ang noun nga pur, P-U-R, nga nagahulugan og kalayo, lake of fire. Bueno, to say that ang usa ka dili magtutuo moadto sa impyerno, dili ni biblical nga husto. It's not biblically accurate. Akong balikon, to say moingon ka nga ang dili magtutuo moadto sa impyerno, dili kini biblically accurate. So kung moingon ta nga you're going to Hades, moadto ka sa Sheol, well, that could be paradise nga gigamit diha sa Old Testament. Kay habi ko nimo, in the heart of the earth as is originally was, we have got nothing there. We have got paradise, paraiso. Ang Grigong pulong, Persianhon kini nga pulong paradisos. Paradisos. Kini nagahulugan og ang harden sa hari, the garden of the king. Now, it's also known nga Abraham's bosom. Now, kining duha ka mga termino diya sa Balang Kasulatan, Abraham's bosom, na makita nimo na sa Lucas 16:19-31. Unya, we have got the great goal fixed here. Na a great goal fixed. Unya, we got a place down here gitawag og torments. Og sa diha nga ang dili magtutuo mamatay, mao kana ang adtuan sa iyang kalag. That's where his soul goes. Now, up to the time sa pagkabanhaw o pagsaka sa langit o paglingkod sa tuong kamot samahan ni Ginoong Jesucristo, when the believer dies, okay, or when a believer died, ang iyang kalag ug espiritu miadto sa paraiso. Apan human sa pagkapanahon ni Ginoong Jesucristo, Episo 4:8-11, along with 2 Corinto 12:1-3, kini nagahisgot kanato nga ang paraiso, paradise, gibanlihin ngadto sa ikatulo nga langit. It was transferred to the third heaven.
Now, sunda kini pagayo. Ang tanang mga magtutuo gikan sa daang pagisaad hangtod sa panahon sa Pentecostes nga nangamatay na sila, gone into the eternal state. Including, of course, sa duha ka mga magtutuo nga wa mga matay. Kinsa man to? Sila si Enoch ug si Elias. Enoch and Elijah sa daang pagisaad na sa Genesis Kapitulo 5, versikulo 24. Kini si Enoch went out for a walk. Diay usa ka hapon niya na. Kung siya miingon, honey, I'll be home for dinner. Paano man siya uli? He never came home. So, miadto siya sa iyang permanente nga kanang puluyanan nga maong langit. Ang iyang asawa naghuwat nga magkauli siya aron magdungan sila panihapon. So she was waiting for a long time. Og sa diha nga when she got to paradise, miadto na siya sa paraiso. Iyang gipungutan na kini si Enoch. Unsa may nitabo? Well, I sure missed you for several hundred years. Ito giingon siya ng asawa. Now, human si Ginoong Kristo milingkod sa tuong kamot sa Diyos Gamahan, mao kadto ang paraiso gibalhin to become synonymous ngadto sa ikatulong langit, and it is so used diya sa 2 Corinto 12, 1 ngadto sa 3. Busa sa diha nga usa ka magtutuo mamatay karong panahon na, they are 2 Corinto 5:8 absent from the body, face to face, not with paradise but with the Lord. Tuwa sila sa langit. Samtang sa laing bahin, kung ang usa ka di magtutuo mamatay karong panahon na, madto gihapon sila sa torments, and of course, ana ay lain nga compartment down here nga gitawag og Tartaros. 2 Pedro 2:4. There are evil angels nga gipriso diha. Now, ang kasagaran nga mga daotang mga anghel, buhi sila karon. Most evil angels are alive today. Ug sila naga-operate upon the earth. Kini sila gitawag og unsa? Mga demonyo. Now, dinhi sa bag-ong tugon, particularly in the gospel accounts, ang mga demonyo, usahay tawgon sila daimonion. But they are also referred to as unclean spirits. Mahugaw ng mga espiritu. Karon, kini sila are referred to as Hades o Sheol. Ug sometimes Hades and Sheol kini nakahulugan to everything down here. Or sometimes they are just paradise or torments or Tartaros. Now, kini nagaagad sa konteksto or in the Old Testament nga diin ato kini silang mabasa. Okay. Karon, ana ay ingon ta massive ignorance karong panahon na. Now, ani ay cross. Kay iyo lang gawin lang diya sa imong una-una. Cross representing salvation. Ang espiritual ng kamatayon ni Ginoong Jesucristo dito sa cross alang sa mga sala sa tanang sakop sa kaliwatas tao. Here is the unbeliever uban sa iyang free will, ang iyang kabubuton.
freedom of choice. Siya gawas nun sa pagtuo kang Kristo, ingon niya yung manluluwas. Usab siya gawas nun sa pagsalikway kang Kristo, ingon nga magtotoo. Manluluwas niya. So, with his free will, he is free to believe in Christ, he is free to reject Christ as Savior. Apan ang mayong balita sa kaluwasan, mo kini ang aghat, agda, mo ni akong gibinisay ang stimulus. Ang mayong balita sa kaluwasan, the gospel, mo ang stimulus, o kini nanginahanglan og tubag. It forces a response. It forces sa dili magtotoo to make a decision. See? Bisag kinsa nga magtotoo has to do, any believer has to do, is to take John 3:16 and quote, i-quote niya ni ngadto sa dili magtotoo. Ang di magtotoo magkasabot. Okay? Magkasabot ni kinigitawag og CUP, C-U-P, comprehension, understanding, perception. Now, secondly, mo ila siya niini, and at the same time, ingon nga kamatuoran, ug ang ikatulo, it immediately makes the issue clear to him. Magkaklaro na gyud siya nga kini bahin ni sa sala nga di naman pasaylo. You see, it makes the issue clear to him of the unpardonable sin. Og ang di magtotoo, mapugos siya sa pagbuhat og desisyon. He is forced to make a decision. So, he either has a softened response, bugnaw, inunta, dili kay bugnaw, kanang gaan ang iyang pagtubag. He has an honest response, tinuray ang iyang pagtubag, o mutuo siya kang Kristo ingon nga manluluwas. Or he has a negative response, mayon siya dili mutuo. He has a hardened response, gahi. He has a dishonest response. So, dinhi makita nimo ang desired response for eternal life. Here is the lack of desire for eternal life. So, mo na makita nimo na ay desired response, una po ay lack of desire for eternal life. Now, karon, kung ang dili magtotoo mo ingon, well, sakop man ko to such and such a relationship, I have a standard responsibility. Mo na iyang isulti. Nasultihin siya. Well, okay man na. You can still have eternal life. Gihapon. Kini nagpasabot nga na ay inunta pagkalabaw gyud superiority of the gospel to whatever religion they are plugged in. So maingon kini tingali, maingon ni sila, I believe such and such. Sultihin sila. That's okay. Mahimo gyapon ka, makaangkon gyapon ka o kinabuhing dayon. Ang angay kong isulti nimo nila, mo gini. Don't let that bother you. Ayaw tuguti nga mo, samok na nimo. Kasi sila nagunahuna nga. That's their ticket to heaven. Tell them, don't let them bother you. Now, aniya ang paagi. Here is the unsa isulting gidon sa Kristo diya sa Juan 14:6. I am the way, the truth, and the life. Ug ang tanang mga relihiyon, tanang mga binuhatan, tanang mga sistema sa kaluwasan that are no systems of salvation, all have one thing in common. They all have a work system. All of them. Tanan nila.
buhat yun, binuhatan yun ang ilang pakadakan. Unya mo, kuan pa, mukutlo pa sila mga bersikulo out of the Bible, out of their context. Ug inang tuison, di-twist and distort them. Karon, ang Dios labawng makagagahom, may hingpit nga kabubuton. God is the sovereign of His plan. Gidisinyo niya ang iyang plano. Ug there is one thing and only one thing nga ang dili magtutuo kinahanglang kadang let me reword that. God is the sovereign of His plan. He has designed His plan. And there is one thing and only one thing nga ang dili magtutuo has to do to get eternal life. He has to believe na kinahanglan siya sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manluluwas. Mao kana ang giingon sa English appropriation of Christ. O kung ang dili magtutuo positibo, if the unbeliever is positive and iyang nadungog nga ang mayong balita sa kaluwasan, ang mensahe niini. So, mudawat siya kang Kristo ingon nga iyang manluluwas. O diha-diha ang Dios mo isip the entire salvation package headed by eternal life. And there are actually 3 things doon ay tulo ka mga butang nga ang di magtutuo has to have to get eternal life. Unsa man ni? Ang una niini kinahanglan masayod maka kanang ila siya mahibaw siya sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan. Na nas Roma 10:14. How shall they believe in Him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? Unsa man ning preacher? Ang preacher mo ang proclaimer, communicator, keruso. Okay? Keruso. So, keruso siya. Communicator, proclaimer. O ato ning ipadayon ugma. So, ayaw kalimot sa paghiguban ning atong pagtuon niining tun-anan nga giuluhan og the theology of the plan of God.